Oh, may dabong guys. Nang wala. Dabong da dabong. Nani ka hirap manghag dabong. No. Ang maging gwapo guys. Ano ni mong kuan? Na ba siya? Ay, ita sa nga eh. Isud eh. Nga barato kay baligya. Kani guys, utanon ni guys. Ni. Utan na ni. Sud boss. Napa dia? Na ata to siro,ili do. Wala naman. Ano liyo? Ikas. Tabi. Gamay man. Ito guys. Gamay man siya. Pinitan pa ni? Asa? Oh, panitin babaw. Ang babaw ra ka ng puti, ibilin. At layer man na dong. Wala guys. Sabi na. Oh, imong bayad? Okay ko ba? Para may layer ba? 80 sa. Bayro na ito guys, sundang guys. Bulan kayo. Ay, bayro na. Sa'yo sa kadaybong guys. Dabong ga? Isa. Gamay. Kana na. Lagi noton tala na eh. Oo, may ganay mga anak dam atong mga gamya atong makuha. Mag-ubay, baga na ba? Sudah dah. Ya.
Kay may kani may dali ray makuhaan kay di man samok. Muning wa kani katubo ning mga kawayan magsulod. What's up, my man? Ikatulo na mong kuha, dabong. Dali. Naa. Ay gamay gapon. Tagingking. Ay ka. Oh, Manil. Oh. Ito pa dito. Ito pa dito guys oh. Oro. Sudunan kayo. Ito. Saat bang? Iya. Ngani ka pait guys. Kung mangita ng pagkaon diri sa bukid. Ang makarelate ani mga pobre ra. Kung di ka pobre, di ka magkarelate. Ay ay. Dango kay diri guys. Ay dahang kuan. Puknik. Sabod oh. Sabod sa pan. Hay kina samad ko. Tabi. Ay dabong guys. Ini ko ang tani guys. Ini dabong ni guys. Humok naman siya. Dabong pa niya. Humok pa. Ay makaon ni guys, uta ni siya. Mauta ni siya. Ni mahimog kuwayan. Samad ko. Taas ang samara guys. Sabot. So, kuha na. Tagak na. Alisura guys. Naidangan kuan. Dagag tunok.
Kuha kang dabong lisod kayo. Pobre rin makarelita ni guys. Kuya kayo may takagkuha. Tusok ng mata. Oh! Fidel! Tabi, tabi. Hagbong. Maya naman ninyo. Mau bitaw na. Dabong bitaw na. Dabong lagi na. Humok lagi na. Taas na. Ha?